Hello guys! So welcome back to our YouTube channel, winsprout.tv. So in this video guys, magbuhat mi karon og fermented plant juice kauban ng akong asawa nga si Stephanie and my son Matmat. So among ipakita karon sa inyo guys kung saan pagbuhat sa fermented plant juice. Watch this video. Before ta magbuhat sa atong fermented plant juice, kinahanglan usa kita magsulob og mga personal protective equipment sama sa hairnet, face mask, apron ug pagsulot sa atong mga gloves para maiwasan nato ang mga contamination. Hello guys! So, to prepare a fermented plant juice, we have these basic and essential tools and equipments, and this should be prepared ahead of time para ready good ang ato ang preparation. So, of course, these are the basic tools and of course mga materials na to. So, we have peel para mooy sudlan nato sa ato ang mixture like kini ato ang kangkong and molasses. And of course, naatay chopping board para mo gamito nato diri. So kailangan gid siya og flat na surface para ma-chop na pud dali ang ato ang mga materials. And of course, wooden ladle. So mo ni atong gamiton nga ladle para naa siya sense of organic sa ato ang pag-prepare. And knife. So, dapat katong medyo sharp siya nga klase para dali lang siya pag-slice or pag-cut na sa mga materials. Then, we also have the weighing scale para atong i-measure or atong timbangon daan nato para makuha gid nato ang iyahang accurate na measurement sa ratio sa kung pila ka kilo ang atong i-prepare na kangkong or plants and sa molasses. Then, we also have the measuring cup to measure the molasses para eksakto ang ato ang ratio niya against sa ato ang gamiton na kangkong or kanina po ang plants. And we also have the stones para maoy gamiton nato siya nga maoy magsilbing mag-compress siya sa atong mga materials later nga ato ang mix. So, naapod tayo nylon screen guys or net para maupod ni siya ito ang gamiton pang cover niya at the same time maupod ni siya kung gamiton mao'y pangsala inig or during harvest na to. Okay, so ang atong mga materials na atong gamiton is mao ni siya to ang i-prepare ang kangkong. So those mga fast growing plants are recommended for FPJ. So, sama aning alugbati, tinangkong, kangkong, sa paman, kining squash, and pinaka-basic guys, sa ato ang preparation nato sa fermentation, dapat present ang banana trunk. So, kana siya, ato na siyang i-measure later kung pila ka kilo ang maabot aning sa banana trunks o kining sa kamote. And together with the molasses. Karon guys, ato nang sugdan ang ato ang pagbuhat sa fermented plant juice. So first, ang atong buhaton atong itimbang ang ato ang mga raw materials sama sa tinangkong. So ang ato ang buhaton karon nga mixture guys is ang ratio na is 1 kilo nga raw materials, then ang molasses is half kilo guys. After na to matimbang atong mga raw materials, atong isunod ang pag-slice niini.
So kinahanglan ginagmayo na to ang pag-slice o 1 inch ang katag-as para mas mapadali ang pag-ferment o pagkalata sa atong mga raw materials. So after nato na slice ang atong mga raw materials guys, so ato nang ihalo ang ato ang molasses. Ang atong ginabuhat karon guys mao ang concoction o ang pagsagol-sagol sa mga hilaw presko nga ingredients para iagi nato og fermentation. During fermentation guys, ginagkaon sa mga microorganisms sama sa bakterya ang atong mga raw materials para makonvert ang sugar o carbohydrates into amino acids or organic acids nga mao'y atong i-extract o gamiton isip fertilizer para sa atong mga tanom. So after nato maukay guys, so ato na siyang trapuhan ang matag kilid sa ato ang pail or container. After na ito matrapuhan init sa atong container guys, isunod na ito ang pagbutang sa nylon screen ug mga bato. Ang purpose na ini guys para makompress ang ato ang mga materials padulong sa ilalom. During fermentation process guys, adunay mga bubbles o mga gases nga mogawas sa atong mixture padulong sa ibabaw. Para dili madala ang atong mga raw materials, kinahanglan nato butangan og nylon screen ug mga bato para pampabugat sa atong mga raw materials o para ma-ferment og tarong ang atong mga raw materials. Karon atong isunod ang pag-cover sa atong container gamit ang Manila paper. At least 2 layered Manila paper ug isunod nato ang pag-sealed niini gamit ang rubber band.
After nato mahuman og cover ang atong container, atong isulat ang pangalan sa concoction nga atong gibuhat, ang date kung kanus-a kini gi-ferment, ug ang date kung kanus-a kini pwede na i-harvest. So karon guys, ato nang i-harvest ang atong gihimo ng mga fermented plant juice ni atong July 26, 2020. Container guys, so kailangan limpyo ang atong sudlan guys. Ug nanginahanglan ko tag imbodo guys para moy ato ang gamiton sa pagsulod sa container guys. So karon ato na siyang i-sulod. So kining net guys, mao na yung gihapon akong himuon nga pangsala guys para dili ma-appeal ang mga raw materials na atong gigamit. So ang juice lang atong kuhaan guys. Guys, ang atong finished product sa fermented plant juice. So kinahanglan guys sa container ato siyang butangan og pangalan guys para dali lang nato siya ma-identify. Then sa pag-close nato aning container guys, kailangan dili nato siya i-fully closed din guys. Kay posible nga kung i-fully close nato mag-accumulate ang gases dinhi sa sulod nya wala siya kagawsan. Then the next time nga inyo siyang i-open guys, posible siya nga mo botok. So ang atong buhaton guys is ato lang siyang i-one twist para naagapoy kahumawan sa mga gases sa ilalom guys. So ang paggamit sa fermented plant juice guys, so pwede nato siyang himuon nga foliar fertilizer guys. So ato lang siyang i-mix sa water. So in 1 liter of water guys, ato siyang butangan og 2 tablespoon of fermented plant juice. Then pwede na nato siyang i-spray directly sa atong mga tanom. So para sa mga animals guys, pwede po nato ni siyang ihalo sa pagkaon or sa tubig sa atong mga animals para himuon siya og vitamins sa atong mga hayop guys. So ato siyang ipainom 2 times a week guys ang fermented plant juice para magdugang og nutrisyon para sa atong mga kahayupan. So maara to guys, I hope nga nagustuhan ninyo ang aming video. So kung nagustuhan ninyo guys, please like,
And please don't forget to subscribe our YouTube channel, Winsprouts.tv. winsprouts.tv. Bye, guys!